Di pa ka lang manikin. Sus, dugay na ka na ako gihayang, gilabok-labukan kang... Tay. Ano ka dito ko manikin? Sus, manikin pa dud. Oy, naman pa day ka part. Usaman, mapalit ka og kaning bra, panty, bracelet, kwintas. Usig ganahan nimo. Bart, patabang na po mo. Kaglinat ko atong nay, amahan atong babae nga gi talaban ako. Saan ko na ko nay? Kabalo na kagusaon part. Simple as that. Ang sauna di ay. Naunsa, wag ka nakita nato. Wala lagi part. Bro, nabunog ko ato. Okay kaya to part. At least wala ka na matay, di ba? Pinoon ko, okay. Importante na kinabuhi. Alin na dire, tap din ako ang maniking nga babae oh. Para murag partner pa ba di ka makitaan. Sige padali ayun. Usa. Pagbrief ra para partner aning gabra o panty. Na. Sige. Tindog ra na. Ilabi na. Tindog ra na. Ay, so nga magabunaran ang pagkuanit kay. Ate, makatala na kay. Sangkot lang itong sila ha. Walaw kayong pato na itong pulis ng gagong karmas. Basta sila. Huwag kayong gado. Katulke ka. Dali. Patanong pa ka ng Facebook. Babayhana ka. Kanahin mo mga abon ng mga panty na palitin mo. Hindi mo rin ipag. Kisi kayo mo. Nananggot na. Piling-piling na lang kaya ka. Kaya pagkain na pagkababay ka. Kayon ka. Ikaw pagkatawag ka. Pagkalami kayo ni mo ha. Suprahan kang yati ka! Kabalo ka! Kanahin mong manananggot ka! Ikaw yung buyam kayong yati ka! Kabalo ka? Nga, ang iyong trabaho ana, mura na pagpananggot, makabuhin mo na! Isip ka na? Huwag kayo nung napagka, babati ka! Hugaw! Kasta ng hugaw! Unsa man dahil ni boss? May isuga ka, suga iskandalo manaman mo hari akong paninda? Makadimalas! Unsay ka iskandalo? Ikaw mo yung skandalo. Kailan tawa na yung manikin, oh? Nagpalter ka, bra? Litson. Hugaw. Di mo naman ta maginanay, boss. Kabalo kang manikin, inana dyan na ilang kuwan. Kaya para sila ng mga baligya. Tiki, walang nag-skandalo. Tindog sa kuno. Tindog. So, griningit na buka day na eh. Dili, magod, boss. Kika na magumbayan na. Ako anak, gitalaban man na atong gilanat ako sa una nga kailan maray ka atong tawhan atong gamayon nga itamon nya batik na wong kay mo pili pula man sa tawhan to roy padako ka na kaya kambayana ka nya muna yung balos mo nako 14 anos pagkagatalaban talabar kaglaking buang ka papo hindi ba mo puna sa siya subot karon wala kay matawag nga anak. Usa may salaan ang mahigugma. Abi kay manananggot ra siya. Di siya ni mo madawat. Ikaw, unsa na ka? Huwag kay pulos ka na mahala ka. Mahala ka, Dolor. Ako'y mamatay ni mo ginugtas ng yate ka. Bahala ka sa kanagsak buha ka. Ikaw mundaga itong tawhana ka. Mayong yun? Wala ko kanya sa'yo. Sus! Paujudo niyo? Sa may na mauan ni boss? Paujudo ng tawhana niyo? Kalataon dagwayo? Kay ga! Usab-usab! Mga nakulbaan sa ragin, umpa sa ragin ni Ron. Nan, ikan ko na karon. Yawa, bulyaso. Maulagay kay bulyaso na. Ikaw maniki, nakalumpi ka ron. Isa na, ako dyan manager na eh. Manong ka, sigarilyo makapat yan ah. Oh, pat yun na ni boss? Oh,
Pakitan po na ako to siya kay patyon po na ako to. Tira o, patyon na ako boss. Tay pasaluan sa dawan ko kay manikin. Agay! Tayo mo lagi na. No. Naon siya di ay? Ilabi na. Tindog na na. Ah! Play! Gagati ka. Buang. Unsa man ang manikin boss ganaan ha? Oo, ano, sagpaon sa lubot. Gawan. Kuya, Anong babayhana na? Wala na nagtindog ko sa nagtindog. Tamon? Ya batik na wong? Tay, mo pili pula man siya tawhana to Roy. Bisan pag, bansiliyo na ganang mga kinabuhi na ganyan yate. jati ka oy. Bakit nung ka pagkatao ka? Oy, Simon. Madala pa daw ko sa'yo. Kasi magalag. Ikatawa. Sabi natin na istoryaan pa. Kasi isap ko din. Magaling ba ba? Magaling ba? Wala sakit. Apo, hindi ba pura pa rin sa siya ko din. Yeah. Play. Giyap ko. Go play. One action. Pero ba't mo na ako ni boss? What's up mga mamarang? So, ako rin mag-shoutout karon kay wala mi ka-shoutout gahapon. Mao dinhi ang first commenter sa among YouTube channel, Malaubang Vines. Hana Mimi, AJ Espinosa, Roldan Ross, TBTB, Erwin Dahunan, Kusta Pakatok, Alger Caporte, DJ Lawrence Sarmiento, Rinante Dalipe, Dasikan, Richard Paredes, Mingley Malantaw, Brenda Badiles, Fina Milian, Genaro Moras, Choi Dika. So maura to tanan guys, dagan salamat sa suporta ug ayaw kalimot sa pag-like, comment and share sa among videos. Thanks. Secure TV, your greatest weapon against stress. Peace out.